Sa matag karon ug unya magahimamat ako sa matag usa, pinaagi sa gamhanan nga ngalan ni Jesu-Kristo, kansang kini ngalana siya way landong sa kausaban. Siya mao kagahapon, karon ug sumalabot. Mayong hapon usab diri sa Amerika. Niya na pug ko makikinabi din sa Reels o pipila ka adlaw maghimo na pud tag live alang sa atong mga kaigsuonan sa mga pastor o pastora. Apan karong panahona ako sang padayunon ang paghisgot sa halad ug sa ikapulo nga akong gipadayon pag hinabi usab kagahapon. Atong masayran nga halos-halos nga mga nangalagad sa Ginoo adunay giandam nga mga halad ug ikanapulo. Ug ngani sa mga naanad og ikapulo di gyud na niya pakyason ang paghatag nini. Bahala og wa makadimao ang pagdawat. Ang importante nakatuman ka sa unsay gisulti sa kasulatan. Naayuhon sa nato ni og uting kay karon kay para mga matimbang-timbang po nato. Sumala sa akong paghinabi kagahapon, naghisgot ko nitong halad ug ikanapulo nga sa dihang muhalad ka, lahi tong halad ug kana pong ikapulo. So, kadtong mga naanad ani, di na ni sapayan angay sultian. Kay sige manghatag og ikapulo. Pero kini kung mga wala pa nakahatag og ikapulo, kinahanglan po ni sila masayod. Aron po, nga di po sila magmahay unya sa kapanahonan nga diin kung moabot na ang adlaw sa mong husay. Kay kining paghatag ng halad ko man agod siya. Kana bang pagpangandam ba sa pagbalik sa Ginoo nga malipay ang Ginoo sa diyang makikita kaniya. Kay sa atong kuang yun, gipanid-an yun anang Malakias 3:10. Sa unahan bitaw sa 8, kanang giingon nga, makapangawat ba ang tao sa Dios? Usa man nakapangutana ba nga mura makapahagit sa tao? Dios naman gud ang gihisgutan ani og ang tao. Mao na nga ang uban aron jud di ta mahimong kawatan, muhatag yun tag halad. Ang uban pong mga pundokan hindi man mutuo. Namang ko yung relihiyon po nga dili mutuo ning ikapulo. Na di ta nakapugusan na kay naman tayo ginganan og freedom of religion. Apan, niadtong mutuo lang pod, mo ni akong ikalingawan og koy-koy sa akong paghinabi karon katong hingtuo lang pod. Sa diyang hinghatag nagaghalad, iabot yun sa imong una nga kanang halara lahi tong ikapulo. Unya, kung ako ang inyong hatagan og panahon sa pagsaysay nini, ang ikapulo income guna siya. Palitang karon na kay negosyo. Aron jud mo lambo to imong negosyo, kuhaan to nimo ikapulo. Kay kanang mga maningkamot na nagkuha to ikapulo kay ngano ang tumoy bitaw ng Malakias 3:10 mao man itong giapas nga iyang ibubong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Na karon ato ning ayuhon og sulti kanang hinabi ninyo. Hiningon ko kaganina nga lahi ang ikapulo ug lahi ang halad. Nga kining halad pwede ni korta, pwede na nga kanang silbing abot sa imong mga panarbaho, muna ikuhaan nimo halad. Pero ang ikapulo, income man guna siya. Kanabang na kay trabaho, palit na karon wa kaya mo'y kalubian, wa kaya mo'y basakan. Nagtrabaho ka o opisina, naman kay sulo na. Muto'y kuhaan nimo 10% kana ikapulo nga para sa Ginoo. Mao mo na siya bisan pag unsaon nato na og bali-bali. Palitang karon napo kay basakan kato kong gisulti kagahapon. Mao na to siyang puntuha.
Nagkaroon ato na ning ayuhon o pugong ning puntuha. Kay giingon man gud dito nga sa Malakias 3:10, dan-an ninyo ang inyong halad o ikapulo sa balay tipigan aron adunay makaon sa akong balay. Mao na itong istuot ng gahapon. Sulay ako ninyo karon. Anita ninyo, sulay ako ninyo karon. Katong katapusan na ba? Sulay ako ninyo karon. Dili ba ablihan ko ang mga tambuanan sa kalangitan ug ibubo kong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Kadto siya nga mao toy atong giapas jud pagayo. Miingon ang Biblia nga gisulat ni Malakias, miingon jud ang sagradong trono nga langit ng amahan miingon nga sulay ako ninyo karon. Magpasulay ang Ginoo. Miingon gani ag sulay nagapasabot ni nga wala pa yamoy nakahimo ani sa una sa pagsulat ni Malakias. Apan kitang mga sumusunod na daghan ang hingsulay. Di kay sulay kundi nag-gipirmi na lahi man ang sulay. Kanang pirmi og sulay lahi na siya. Ang gipangayo sa langit ng trono, sulay lang ko. Sulay ninyo kini. Sulay. Sa ato pa tistingi. Sa diyang imong sulayan, iyon ang langit ng trono, dili ba naay mga saad katong iyon og sulay ako ninyo. Sa wa pa kahinghatag sa halad ikapulo, kay lagi wa pa kakasabot, apan sa diyan nagkasabot ka, hingsulay ka. Pagsulay nimo mo yung mga saad sa langit ng trono, ug ablihan ko ang mga tambuanan. Nagapasabot lamang kini nga ang langit ng trono misaad sa talagsaong saad nga mao nga ang taong musulay ug hatag sa ikapulo iyang ablihan ang mga tambuanan. Nganong ginganal man ton sa langit ng trono mga tambuanan? Alang na itong mga kadungog pa nako, mao ni siya. Kada langit na itambuanan. Kung ako ang inyong pasultion, tulo ka langit ang tambuanan. Ang unang langit muna ang ginganlan og atmospheric heaven. Kanang bang sa kapunaw-punawan, muna siya. Muhangad ka sa imabaw, muna ginganlan og atmospheric heaven. Langit na siya, pero kapunaw-punawan pa na siya. Og niya ng langita na ay tambuanan. Na ay pultahan ba? Sunod nga langit, kanang ginganlan og planetary heaven, Mars, Jupiter, Saturn, Neptune, Mercury, ug uban pa. Sa maong planetary heaven na apoy pultahan kung ganghaan. So sa ato pa duha na. Ug ang ikatulong nga ganghaan katong ginganlan og heaven of heavens, langit sa kalangitan. Mao na to ang dapit sa sagradong trono. Kayo gablihan sa langit ng trono ang ginganlan og atmospheric heaven, di kaabot ang langit ng panalangin. Ug muable lang pod ang langit ng trono sa ginganlan planetary heaven, dili kaabot ang langit ng panalangin tungod kay ngano sirado man ang ginganlan og heaven of heavens ug sirado pod ang atmospheric heaven. Di kaabot sa kalibutan, dili kaabot nimo. Di kaabot nako kay ngano man layo kayo ang tag-iya sa panalangin. Iduulan mo. Ako ang musaysay hinalabiyang kalayo kayo. Pero pagsaad sa langit ng trono sa Malakias 3:10, ato na naibawan nga bisan unsa kalayo sayon pag-abot sa panalangin. Ingon ang Biblia sa Malakias 3:10, sulay ako ninyo karon kanang sa tumoy.
nga punto sa bersikulo 10 sa kapitulo 3. Sulay ako ninyo karon, dili ba ablihan ko ang mga tambuan sa kalangitan ug ibubo ko. Kinsa mo bubo? Dili si Ginoong Kristo. Dili ang Espiritu Santo. Kung dili ang langit ng amahan. Kay siya man ang insulti nini nga gisulat ni Mateo. Ingon siya, ug bubuan ko kamo sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Ayuhon na to ni og pagpaniid. Sa tanang naminaw na koron nakahatag na tingali ang uban og ikapulo. Alang nito mga wa pa nakataw ikapulo sa diyang musugod ka mo na gingalan apel ka sa sulay ako ninyo karon. Kadtong giingon bitaw sa katapusan, sulay ako ninyo karon. Pero sige na kang hatag o ikapulo, dili na nasulay. Dili na nasulay kung dili pirmi nang hatag ikapulo. Apan katong wala pa kahatag ikapulo, mo na gingalan og musulay ka. Niadtong unang muhatag ikapulo, niadtong musulay, mo ni saan sa langit ng trono. Ug ablihan ko, kinsa mo abli ang langit ng trono, ang langit ng amahan, ang moabli sa mga ganghaan sa kalangitan. Kadtong akong gingon nga langit nga pultahan sa langit sa mga langit. Iyatong sugdan og abli. Naabli naman, munahinay ni kanaog. Paingon sa kalibutan. Unya gikan sa langit sa mga langit, muagi pa manaog planetary heaven, ablihan tong planetary heaven. Kaya na may pultahan na siya. Sa langit ng trono. Gakalingaw og kanaog ang mong ginganan og ibubo kung palangin nga walay dapit kabutangan. Hangtod na sa gingalan og atmospheric heaven. Kanang ato makita sa atong mga mata. Abil tula. Gikan sa layo kayong dapit ang sagradong trono katong gingalan og heaven of heavens. Hingagi sa planetary heaven, hingagi sa atmospheric heaven, ug hingabot sa imong kinabuhi ang ginganlan og panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Mao na ang tinuod nga saysay alang sa langit ng trono kung siya ang mupanalangin. Karon ato ning hinahinayon og utingkay. Sa tanang naghatag og halad sa ikapulo. Ang halad nga ikapulo na ay saad. Kanang sa ara mo kato akong gibasa kanang katapusan sa tumoy sa Malakias 3:10. Ug ablihan ko ang mga tambuanan sa kalangitan ug ibubo kong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Daghang kay naminaw na turon. Bisan pa og dili mo comment. Daghang kay naminaw ani. Sa naghatag ka og ikapulo. Nakapaniid ba ka nga katong gisaad sa langit ng trono sa Malakias 3:10 kanang tumoy, nakadawat ka. Ang buti pasabot ba nga, nadawat ba nimo sa diyang hatag ka ikapulo ang katong gisaad sa langit ng trono nga og bubuan ko sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Ayuhon yun nato ni og aplikar kay delikado ni. Di ta kayo magpatakataka ani og saysay kun dili ayuhon yun nato ni. Kinsa may naminaw na koron nga naghatag og ikapulo. Tingali mi ka nga sir, ako sir. Tingali ang uban nga sir, mo sa naka-testing ko kasap pero wala ko kausap. Ang uban po mi nga gi-practice jud akong kaugalingon sir nga mohatag og ikapulo. Kay mao mo na siya kanang buluhaton mga yun sa mga alagad sa Ginoo. Panid muna akong pumunta na. Panid nakadawat baka katong giingon sa langit ng trono ug bubuan ko kamo sa panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Nahibalo ba ka anang punto ha? Kanang giingon nga wala nay dapit kabutangan. Moingon gani kag walay dapit kabutangan. Kung maghiskot kag bangko, naisulod ang bangko. Nimo nga deposito. Kung maghiskot kag balay, dili buslot ang imong atop. Dili
gianay ang imong balay. Dili kawayan ang imong balay. Dili kay usar ka kilo ang imong bugas sa imong sudanan. Dili kay sanina nimo balik-balik lang. Nakuha ba na ninyo? Kini akong gisulti? Mukatawa sa kuna. Muyong gani ka nga, panalangin nga wa na'y dapit kabutangan, nagdagayday na nga panalangin. Ug maghisgot kag balay, nindot kag balay. Dili ni pa, kung dili, maayong pag-atop nga dili buslot. Sanina nimo di na magbalik-balik kanunay gabago kay nagkadawat kag panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Sapatos nimo dili nimo antuson tong murag nahiwi na ang nawong kay ngano kanunay kang gapalit og bag-o kay ngano may magpalit kanunay bag-o kay wa nay dapit kabutangan. Di na ka mangulam, di na ka mangutang, di na ka mamaylo, kaya nga naman, usa ka nga nakadawat sa langit nung saad nga ngayon dito nga ug wala na dapit kabutangan. Ayuho na to ni og tulit timbang. Ikaw nga nakahatag o ikapulo, unsa mang reliyon na ka, wa na'y problema. Tingali mo ka nga, sir, sige kung hatag o ikapulo, sir, pero wa yung ko kadawat pa ng kinganlan o wala nila dapit kabutangan. Ibutang talang ato nang i-charge sa ginganlag panalangin nga espirituhanon. Kadasig nimo wa na'y dapit kabutangan. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo wa na'y dapit kabutangan. Kining akong gibasa sa Malakias 3:10 material ni siya. Butanggod, ingon siya ug wala ni dapit kabutangan, butang na siya. Dili na mahimog espiritual, butang na siya. Palitan karon ang imong sakyanan, dili kay way rehistro. Dili kay ang imong ligid sino sa nga tanan kay ngano kanunay kagapalit og bag-o maayo ang imong ligid. Mo biton daghang ang disgrasya sa mga biyahe-biyahe gumikan kay ang ligid wa na hilis na kayo. Unsa pa man imong kusina di na ka mangutang, di na kayo 5656 kaya nga naman nakadawat na ka sa butang nga wala na kabutangan. Nakuha ba na ninyo? Hingatag ka sa ikapulo. Gumikan lagi kina isaad ug sadyang muhatag kag ikapulo. Anit na aning resulta sa paghatag sa imong ikapulo? Unsay na resulta? Tingali ikaw mingon kang sir sa akong paniid. Naghatag ko ikapulo. Daghang utang gyapon. Mukatawa ko na kay ngano man. Wa na matunong sa giingon sa Malakias 3:10. Sir, hatag ko ikapulo, sir, gasigi gyapon ko hike. Di gani ko ka kuan, wa gani ko ka bisan gani og utang ko motor, di gani ko pa utangon kay ngano man. Pag yun og muna pastor ko unsa ba dia dili pa utangon. Ngano man dili man pa utangon ang pastor og mangutang. Kako adtong akong miyaging hinabi na ko gahapon. Di sa pastor. Sir, ako sir, wa jud ko mo tanga. Kay pastor lagi. Mukatawa ko na. Nga naman pastor nga di man pa utang og motor di pa utang og sakyanan di pa utang. Daghang man karatula anak kanang kuan ba mo kuan pa na mayo man og mangutang kag dako mayo man unsa man na may kalubian na ba kay profesyon miyo nga pastor ko dili dahil ma-approve. Pero miyo maestro ko
approve. Ako na ako sa munisipyo, approve, pero yung pastor ko, dili ma-approve gawa sa itong pastor nga, dato kayo kay di na sa na mangutang. Pero anto bang mga pastor nga galisod? Ayaw ina, kini pastor wakatag og kapulo. Una ko na, magwawali ko na siya. Alang-alang na, og di, gawali ka, o niya di ka mo tayo kapulo, undang na gawali. Undang na lang yun. Dagang kayo maimanulte. May ikapulo, pero mismo ang kasulti. Wakatag. Mintong ba gabasalan ng baba ng tawana. Nga naman. Delikado binani og muwali-wali ka ni. Kaning miyon og malaki stress yes, duro kang dasig sa ubang mga tawo. Sa imong mga membro. Ayaw ina nga imong mga membro wa na nanied pag akyog hatagay na halad. Halad na. Paghalad na. Apil ka ikaw nga magwali, apil ka butang dito, dili kay imong membro na mo imong butang dito. Ipakita yun na nimo nga naka ikapulo. Kung saan paghatag sa mga membro o ikapulo nga mismo ikaw ang maghinatag. Ako lang ni gihimo katawa-tawa gamay, pero dako ni kay pagtulunan oy, gatuo mo gamayan mo ning pagtulunan na mo bitong ako yun ang gitiwas. Di gani mahuman ako ni ron, kay hapit na po ko mo absan sa oras. Be, kwintahan kayo. Sa tanang naminaw na koron, kay naghatang mo ikapulo. Nadawat ba nimo ng tumoy? Kanang tumoy, importante. Mukatawa ko na. Kanang tumoy yun, importante. Hatang na kay kapulo. Kada trabaho nimo, ilain nimo ang ikapulo. Palita karon, driver ka. Mamasahero ka. Pagkahapon, kuhaan to ni mo gasolina. Kuhaan to ni mo abang. Ang sobra, imo yun itong kuhaan ikapulo. Kay mo man na, giban sa mga imong utok o hata ikapulo. Amo na ikapulo ako karong Domingo. Pagka Domingo, kuhaan na nimo itong lain nga ikapulo. Paghatag nimo ikapulo, mingan na itong mga silbing nasa simbahan. Mao na ron ang panahon sa itong paghalad at itong awiton itong give what you can. Hatag din ka, paghatag. Nangandoy ka nga, katong giingon sa langit ng trono, maimog yun. Mahurot na lang simba-simba na mo, wayo kakadawatan na. Kana sa tilaw na, dili kong iyon og kuan, kadang singalala, likay-likay nga, pagpasabot. Kinsa man, mangutan ako, kinsa man ang gahatag o ikapulo, sukad ka nakasabot sa ikapulo, sa tanan akong naminaw ha, kinsa man kaninyo naghatag ikapulo, sukad pa nga nag-apil ka o hatag-hatag, nga nakadawat ka ng tumoy. Kanang tumoy ba? Importante. Kung saan ng tumoy? Ingon dito, og sulay ako ninyo karon. Muna tumoy. Dili ba ablihan ko ang mga tambuhan sa kalangitan og ibubo kong panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Panalangin ang kisgutan, dili kay kadasig nimo, panalangin. Sama sa kwarta, sama sa bugas, sama sa panginabuhi, mao nang panalangin. Usa ka pastor kagabi nag-message nako, sir, mubalhin mi og puyo, sir, kay among abangon di ni mi kaabang at tumi sa pikas na pumbalay kay mag amo laging pa nagsimba. Ingko nga, unsa man ay ihatag sa imo ang founder ninyo? Sigwa lagi tabang, sir. Pastor, naminaw ka nako ani akong mensahe. Ayaw isakripisyo ang imong kaugalingon nga way klaro. Sabot ta. Mas maayo pa magpioneer ka nga dili ka magdalag pundok kaysa magdalag kag pundok unya ang leader sa imong pundok wa nagtagad. May pa ikaw ra. Mas makatarunganon pa nga makita ka sa langitong trono nga galisod ka ikaw raman, pero og magdalag ka sa maong mensahe nga dala sa pundok-pundok unya naglisod ka, unya ang imong pundok nga imong tan-awon perting datua,
ikaw ray ko na nana. Kana sa tinuod dili na iyon kon. Panitan na kay pamilya. Di sa pastor siya pastor, sir. Ako siyang pumunta, pastor, unsa man minyo ka siya o minyo ko. Unsa may mo asawa siya nga tuwa lagi nagpabulan. Pastor, imo asawa nagpabulan. Nga naman kay malaki stress Jess. Nga naman ka pabulan mo pastor. Di dyan makaya sa among ministry. Nga naman. Pioneer magkukusir. Unsa man na imong reliyon sa maunang nga na. Asa man na nagsugod to sa Manila. Asa man kadapit sa Sikihor. Asa mo rin mo asawa. Tuwa sa kuwan sir. Kanang sa ako sa amo adap sa among gipuyang kay galubong sa kung sa bato parente. Pero mubalik siya pag kanang singala na magpabulan kay nangutang siya. Ikaw pili utang mga 20 mil. Tiyaw mo na. Hingbiya ang asawa. Ang banaraga pastor. Gawali pag-ayo. Galisod pag yun. Iyong pagani siya na ko nga. Sir, rabi ni mo sir. Hingabot ko ng islahan. Nakabalik ko og pioneer. Kay gitagaan ko og British akong kaubang pastor. Maunay akong gipangita ng pastor. Maunay akong gipangita. Dili lalim. Dagang kay mga pastor lisod oy katuo mo. Sa pastor nga uban nakita nimo nga nag-auto unsa ba diha kana. Ambot lang. Yung sa nanaya. Pero kasagaran yung pastor lisod yun. May nagugambot lang kayo. Ang kibalo kung siya yang mga silbing pamaagi. Wata kay balo ga pastor na yan ay dako kay business. Unsa ba diha? Kay pagkarong panahon na og pastor lang yun itutok nimo ang imong pagpangalagad. Kasalig lang ka sa tabang sa Ginoo. Magpanglingo-lingo ko anak kay nganuman. Luoy ang imong pamilya. Maubit ang kinahanglan yun ng pastor kung mahimo na untay sideline. Kana bang bisa na lang og galing kay namang gutay kanang garbo bagamay. O mamaligya palitan imong asawa og kuan desisyon imong asawa nga dong mamaligya ko sa saging dong iyawat na lang makakuwanta ng wag ganit na sudan si pagkaulo mo ka asawa kag pastor nya mamaligya kag saging. Unsa man na ng pastor ay nimo pastor dili nimo tagaan og higayon ang imo ang asawa imong mga bata og magtrabaho unsa man day dako ba day sweldo ng pastor. Mingon day ka, pagkaulo mo ka, inday. Pastor, binay mo asawa, yung maligya kag saging. Unsa man din nang namaligya kag saging, dili ba din na panginabuhi? Panginabuhi na, uy. Lisod ko kayo, pagkakaroon panahon na, ako lang mo istoryahan. O guwa mo lisuroy, ako'y gilisuran sa ako'y naniid. Maubit ako, hangyo ko sa mga pastor, nga pastor, tabang mo gampo, kung mahimo. Salamat tuol sa atong mga group 1, group 3, group 4, uban pa, nga nagkanunig ampo. Kaya nga naman, para ninyo pastor, o para ninyo pastora. Di na nako din tungo sa kapastor kagabi eh. Pastor, kung taka si pastor, Potensianot Maria Tubo, paningkamot nga makaapil ka sa pagampo. Kay, aron moabot ng panalangin mo. Lisod kayo. May pa muundang ka, o dadala ang imong grupo niya, wa nagkuhan, kanang nagsuportar nimo gapayunir lang kag ayo kay lagi gadala ka lang ginag Jesus group nga Jesus group igamit lang ng ngalang Hesukristo kaantos katungo sa Hesukristo pero mismo ang langit ng trono nakakita sa imong pag-antos nga wala magkadimao may ko wala kadimao kay ngano man nganong gantos man kag ayo ngano man kay suportar diri ka hingahan ako nga di ta kauban ana ba luoy kayo sir wa gani ko iplite sir. Wag nga ni, ang amo ang kuhan sir, atop sir, lisod kayo sa simbahan sir, nagtulo na yun. Kaluoy sa nga tanan. Muna na dawat na ko sa mga pastor, nga wala matiman sa mga dagko-dagko. Magkaingon ko nga no, mga waman matuman ang malaki stress je sa tumoy. Sunod nga panahon ako nang higayonan, o hisgot,
tingali ugma pohon sunod bang adlaw. Kay murag naapsa rin ta sa atong oras. Ang ako lang, ani ko sa dakong pangutana ngano nga wa man nato madawat ang kanang sa tumoy sa Malakias 3:10 nagaingon ang tumoy. Sulay ako ninyo karon dili ba ablihan ko ang mga tambuanan sa mga kalangitan ug ibubo kung panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Mao nay tumoy nga akong gisgutan. Ug tungod lagi kay naapsa ta sa atong oras hangtod sa sunod nga panahon. Ako magaingon ang Ginoo magauban ug magapanalangin kanatong tanan. Hallelujah, praise the Lord, dalaygon ang ngalan ni Ginoong Kristo. Amen ug amen.